ako. Nakapuin ako. Uy, diri. Hindi ko saan mag-atake. Sabi ko di na mag-atake. Atake na po ka ng buntag. Hindi ko saan kasi gadzo. Kapuin ako. Uy, diri. Karon ko gusto nga nga kanan na ay. Sa kung sumjad kaso. Sa uno kay niwan. Sa karon kay sa kung sunod sa gatak. Kaya sa daw kapila to kaupat. Sa karon. Atake na bud. Kapuin ako. Kapuin ako. Di ba siningan eh? Saka, lain naman. Huwag ko susang gawati. Lahi sir, lahi. Siguro kaon siguro lagi na. Uy, diri. Mas stress na po ka. Uy. Matagihon ka, uy. Uy. Diri. Karon ko na yung ani. Itukara na siya, kapila na. Sa gunson. Kapuin ako no siya. Kapuin ako. Kapuin ako. Kapuin ako. Kapuin ako. Matungkot pa ng doktora. Ato lagi ta. Ato talon. Asa mo eh. Sa doktor lagi, kapuin na lagi ko no siya. Yung tupid ka, pwede gilak-gilak. Kapuin mo ka mo sige nga. Sige katake. Ha? Sige siya kataki sa gunson. Kahapon ka sa atong usang adlaw ka o tulo naman siguro to niya. To sa adlaw usapod. Karong buntag, atake na po siya. Basig na siguro kay kita, stressan ba? Relax ra. Sige nga na siguro kasi mo ang may lab. Naman, gusto ko lang yung gabi. May mong problema. Basig na kay ginahon na ba? Adyo gilakila nga na imuhang gibate, iyang pura nas Ginoo. Adyo gilakila kay isa pud na maka-stress nimo nga gilakila sa imong gikagawan, nakikagawan. Ngana ba? I-relax ra nimo. Karugan pamati. Stress. Uy, tukara na po ka. Hila-hila ka diha. Mga naglibog ko. Nga nun eh. Masig na kay problema, mo lamang gilamleum. Day, Oo. na kay problema ba, mo lamang gilamleum, siguro nang pirmi kang tukaran. Oo, lagi. Relax ra, jug lakilak. Isip ko, awa ko mahalik. Ang sali ko sa Ginoo, pero kao rin bati ako kakapoy ron. Mawara lagi nang imuhang ibati.
Ansog kapoy, pigbisag gihapon nga. Isog pirmi, kanang gibatigag kapoy sa lawas. Kumbati, good fight. Kumbati. Fight ganimi na yung mga Pagkain kaniming namin baktin. piso doon. Piso ba? Ikaw pa, iyahay pa kay wapay baktin. Alas. Way kapoy. Di mo lang limog na sakit. Pero plastic, meron mo. Mawara lagi ni mo ang sakit. Ano may bato dito bisisin? Wala na, ginamit. Mawara lagi ni mo ang sakit. Wala. Kaduga dyan. Hanggang sa ginoo. Ang adres ginoo ba? Mga tuwas ginoo kanunay. Mga pangamuyos, ginoo pirmi. Gawin nga naman ko, magampo ako sa... Namang ang sakit, wag po na ginaanan sa kaunod dyan, abot na dyan panahon kapoy dyan ko. Medyo pa kapoy. Masig na kay kuwan. Papunta. Di kapuntan ba? Nga, nagikapuntan, na problema. Kaya gilimlim ra nimo. Mo, kaya Mo nang kapuntan. batiyon kag kuwan, kakapoy. Wag ko kapuntan. Wag kapoy rin ko ng sakit. Medyo kapoy, anaran na nimo ang kagalingan nga. Ingana na dyan. Kamar gani mo na. Kamar gani mo. Inyong tagsikwati, day. Hi, salamat sa Ginoo. Kay nabinta aragang pamati. Gini hajud. Grabe siya ng hilak. Di ka po naman good ko. Kaya di aras naging adlaw. Sige, sa kunso naghang atake. Nas Amy. Pero mo dyan ang kakita. Diya kong bidyuhan. Ibati na dyan kong kakapoy. Kitang tanang tao. Manangkamot mga judta nga. Strong ta. Pero, maabot sila panahon nga kapodyon. Karon raw ang panaingani nga agang atake ng sagunson pila ka adlaw. Isang adlaw kaduha anza kaniha gahapon. Diyan pas ni Agi. Mao nang gikapoy nako. Kani ang sakit epilepsy diha ra ni nagsugod sa 2016. Diha ra pud gustuig 2016 nagantos. Nga bisag naginom kog tambaw agang maintenance wa dyan na ipalya sige dyan kog inom kada adlaw buntag hapon balik-balik pero matake gapon natingar ko kay wa man ta ko'y buhat dari sigar ko higda atos dagat kaming limo ilo apod may problema magbidyo ko ilo po ni karagabi Pasensya naman sa kanahon guys. Tangad sa ang kakapoy. Wa ko kapag sa ang kaugalingon. Karang atake hanay ko di lalim inighuman. Bisag nga na ara mild. Mara kong mawas ang kaugalingon. Kaya naghuman. Badagang Nza. Mara kong malipong. Basta di lalim. Das ni Agi katong na-admit ko. Katong gidakos hospital na emergency ko. Bisag na emergency ko radto katong nay agahan nga sakit sa kasing-kasing nga ning paspas agang heart rate. Wa man ko radto naghilak-hilak. Sila noon ang pamilya. Sila naghilak. Kaya ba siguro ma-unconscious na ko. Nagkasing-isir ako radto. Murag wa na laho. Unsa karon jud. Giwate jud ko kakapoy. Ning kalit to ganang buntag o atake. Pasensya na mo guys, naghilak-hilak ko. Unsaon nga, di man jud kapag naragang kaugalingon. Makahilak mga jud ko kay gikapoy lagi ko, gibati na jud ko kakapoy. O atakehan ko. Na ajay ebidensya kanunay. Kay bidyuhan mo kong imi. Kani nga epilepsy diha ra ni 2016 nagsugod. Mao nang gikapoy na jud ko kaadyo kasi ginamog tambaw. Unsa mo atake gihapon. Karon ra pa nahitabo nga gang atake grabe na sa gunsun. Wa ko na kay bawo og karnay. Unsa bay nakabikil. Ug katubang sipod sa ngay kaang daghan. Katubang mangga.
Wa ko kay ba og unsay nakabikil nga nung niatake og sa gunson. Kaya gang tuog daari. Maadyo man. Sa mo ko matuog. Nda inig kabuntag matuog pod ko. Nalagi ning ingon nga basing kuno katong nay nakaangin na nga may daghang seafoods. Nda katong pagkaan og mangga. Wa mo pag-giingon sa ang doktora nga bawal lang seafoods, bawal lang mangga, wa mo pag-giingon. Pero inigpa-check up na mangutan ako. Og sana hinungdan nga ingato man sa gunson sa atake. Mao nang nibat ni sa kog kakapoy. Agang kasing-kasing bentaha raman manggi-monitor. Di man pas-pas agang heart rate normal ra. Man pang gi-monitor agang heart rate normal ra. Kanina dagang epilepsy na tinga ko kanin sa gunson nag-atake. Di ba lalim mo ganang na-atake yun guys. Ag makarelate siguro dani katong naisakit nga epilepsy. Di lalim mo atake yun. Di masabot. Nza labad sa o. Ganyan bitaw. Wa pa ko ning bako dito kay garabing labarag ang o. Naglubog-lubog pa ko. Inigpa-check up na po. Mangutan ako sa ang doktora og karang ay bawal ba ng mga seafoods, mangga nga na. Kaya agi bawal sa ang doktora kana ra mga kuan. Processed foods, saka ng mantikaon. Saka ng mga chocolate, di magpalabi nga na. Saka ng soft drinks, gibawal pud na. Ginooray, bahala sa ang kinabuhi. Kaya kaning ang epilepsy, matod pas doktor, way tambaw dali nga makaadyo. Nakoy giinom nga tambaw, pang control para di ko atakehon. Sa una, katong wa pa ko ng maintenance, grabe agang atakas epilepsy. Mabagok ka dyan o, kaya matumbak ko. Kirig-kirig. Di man ta kumain nga ni. Uwa pa kumarisgasya. Kaya nagang o, katong ng pamaid ko sa una. Narisgasya. Nagyaya mo kong bata sa una. Ako yung pa-injection kada buwan. Kaya karang na mga injection para sa kadalto ni ngana. Sa mga ito na ito kong sintir. Pag uli na sa amang gisakan. Dahil nagtrabaho sa 3rd floor sa amang gisakan nga apartment. Timing, pag sud na sa portahan. Nahog agilang hagdanan nga stainless. Madyo gali ag bata nga ang gihawiran. Wa na igo kay ahang nalikay. Agang umay na puruhan. Mautoy nakaangin nga. Nako epilepsy karon. Ko ano jud ni lifetime na ko mag-maintenance. Diha ra gud gusto 2016 nag sugod og maintenance. Giin ako sa doktor. Wag maabot ko og usa ka tuig nga di gad mo atake. Agang maintenance isang move on og dosage. Daso na pag tuig og wa gapoy atake. Move on na pod. Daso na tuig og wa naghapoy atake. Binal naman jag pila ka miligram. Daso na tuig wa na gajud. Mauna nga undangan na ag-maintenance nja. Da sa man ni karon nga agang atake sa epilepsy. Kada buwan man gajud na Samot nag padong kudugon. Mo atake jud na. Ja inaghamag dugo mo atake jud ha nang giobserbahan kada buwan. Ja karong buwan lagi na sa gunson. Bago pa may nakita sang doktora di pa mas naging buwan. Ja ita kong pabalikon after 3 months pa man siguro. Mobalik ko sang doktora ang itog antanan og sana ba din naka-trigger nga agang tog dong makog sadyo. Inig saradong limul sa idang pisto. Alas 10 matog naman pod ko. Nja inig kaudto matog mo pod ko. Nja mauro to guys, hinaat banta nga di mo pulan sang naong. Hinaat banta nga naghapon mo tawan sang las nga ginawa. Salamat sa inyong pagmahal. Salamat sa inyong suporta. Magkita-kita na ba ta sunod? Bye!